Ano ba daw sayang kaagi karon? Nga kaning sa kalalaki ka nagpuyo sa address sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Ethan. Hi, I'm Ju... Magpakasal na ta? Oh, Clara. Total, nanan ko yung trabaho. O, nasa ka. Kaya naman na to, di ba? So, what's up, man? Will you marry me? Balik na. Pag yun ang init. Yes, Ethan. Yes. Samot nga, di mo makimog bata na bay. Kay busy ka sa trabaho, yung Clara po, utrong busy sa trabaho. Watuwat na tayo, ba? Dapat manganak, yun bay. Try yun sabi mo sa kadaminyo. Nya, pagpagin mo, kada busy ko sa. Nga libig, maabtan ng puulo na. Bay. Bay, nakaroon tayo bagong project manager. O ba? O lagi, o bitaw nga, mag-meeting niya. Hi everyone, my name is Nika, or you can call me Miss Nika, since I'm not yet married. I am your new project manager here. I know exactly how well the company is performing throughout the years because of you guys. I just hope that we continue to do our jobs well. Bay, wapas, Miss Nika, no? If you have any questions or if there's anything that's bothering you, feel free to reach me, okay? Nara ka always akong office. Kamusta ang work, hon? Mas busy ron, Han. Compare sa nilabay nga mga buwan. Grabe ka, self-driven ang bago namang manager ron. Trabaho, good? Mao ba? Mura sa sa amo. Tuodan, okay na mga bills din sa bahay, ha? Nabayaran na ako tanan. Oh, okay, Han. Thank you. Bay, dita. Asam ta? Ang libre si Miss Clara na to, isip celebration daw nga, nakuha sa nato ang gift sale sa buwan na. Mau ba? Sige. Sige guys, pagpili lang mo nun, okay? Drinks on me. Ethan. Ansay gusto ni mo? Bisag unsan lang ako, miss. Okay. Save na lang ta. Yay, bay. Huwag na tripan kay Miss Nika na. Bay. Ikalihan to ni Miss Nika ba ya? Biin na ba? Total, imurmang magian ng iyong puyan. Basin o, gipangita na si Ethan sa iyang asawa, uy. Ay, okay na, miss. Okay na. Pwede na ka i-agis yung mong gipuyan. Sure ka? Oh, sure, miss. Thank you sa paghatod, Ethan. Why sa pa yan, miss? Basi, kailangan ka magkape na sa sud. Ayaw na, miss. Pasanog, ipangitan ako sa kumisis. Mausad. Sige. Thank you, ha. Kisan ko ni mo. Thank you, kiss lang. Good night. Sige, aris ako.
Sa, kikisan ka. Shh! Ayang tingog mo. Madukan ka. Klaro lang kayo. Niibog rin mo si Miss Nika. Si Bisnika, nag-text. Hi, Ethan. Basin available ka ba niya? Kuyong talito. Bay. Sino bay? Ha? Wala ba eh? Abi na kog dili ka mo kuyog nako ron. Actually, miss, wasa ko maibaw kung anong nikuyo ko ni Moron. Gusto naibaw kong minyo naman unta ko. Ethan. Ayaw ka balaka. Wala yung nagpuyo din sa akong apartment. Ako ra. Miss Nika. Nika. Oras, hatod ka na to. Nadugay lagi karon. Pasensya na, Han. Nag-overtime good ko. Mao ba? Ni ka anak ka? Yes, isan. Magilis lang ko, ha? Nya, mupaway na. Nag-text ko ni mo kahapon. Ha? Nag-text ka? Huwag mo kinadawat. That's weird. Naibaw kong nag-text ko ni mo. Wait. Pakitunti ka sa akong text, ha? Di ara, Muna akong gi-text ni mo kahapon. Mo ba? Huwag mo kinadawat. Well, anyway. Unsa man? Drinks ta later? Bay, mutana ko ba? Kung saan gini ng inyong Miss Nika? Sa tinuod na ba eh. Mas naka-feel ko spark na mong Miss Nika kisa sa akong usawa ba eh. Okay ka? Pwede mo sabot na fall ka, Miss Nika? Murag ba eh. Pero sa samang higayon, nakonsensya sa gusto kong usawa. Yung saob na ni mo, ha? Nga, di mo pwede Miss Nika kay minyo mga do. Mangita na niya kung timing ba eh. Ako siyang sultihan sa tinuod. Ha? Mo bakasyon kag duha ka semana ko yung si Naomi? Ethan. Basin, ganan ka mo kuyog. Ha? Ba ako busy kaayo ka. O gali ka makahimo. Gisawayan ta lang ka. Lagihan, busy kayo. Pasensya ha? Okay rahan. Nakasabot ko. So, enjoy mong gawin mo dito ha? Thank you, Han. So, sa ato pa, 2 weeks date ang libre ron? Yes. Sa ato pa, masolot ka within 2 weeks. Ede, sulitan tinig maayo. Sultihan mo imong asawa bahin nato? Nika. Tungod kay nakonsensya na kay ko. Unsay buti may pasabot ana? Last na rin pa nagkita nga to. Kaya gusto kong undangon tani. Ethan, Sorry, Nika. Pero sa'yo piling atong ibuhat. Ilabi na kay minyo ako. Hanggang pinaka sa'yo pagkat.
Ilabi na tungod kay doon na ako yung feel. Ethan. Nahibaw ko. Unsay naibaw ka? Nahibaw ko si mong pagginuang na ko, Ethan. Tungod kinakabasa ko sa mong text sa mong babae. Clara. Next week. Di na ko ni mo makita pa din Ha? Unsay buhat ni mo ipasabutan? Nakakita na kong laing trabaho. Ug mauban ako ni Naomi. Ang tinuod. Nagtuo ko nga naaginipadul nga natong kami niyon, Ethan. Pero nasayop ko. Tungod kang tinuod. Dili ko straight, Ethan. O sa na pagkahibaw na ako nga nagbinuang ka na ko. Mura kong naibdan og tunok. Mura baga, dili na kinahanglan nga mangita pa kog laing rason aron buwagan ka. Tungod kay gihatagan nimo nako. Clara. Oo, Ethan. Tumboy ko. O mas maayo tingali para nato nga undahon na lang ning tanan. Clara. No. Nasyapay ko sa gi-confess ni Clara na ako. Nagkabuwag mi og ako na ibawan na nagpuyo sila ni Naomi nga iyang amiga sa una. Og sa laing bahin, nagpadayon mi ka sa mga relasyon. Og dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. So ayan guys, nandunggan na no ang laing episode karong adlaw diri sa handumanan sa usa ka awit no. Kaagi ni Nitan guys no nga adunay love triangle nga nahitabo. Pero dili siya gubot nga love triangle guys no kay gitagaan man gyud ni Clara og kagawasan dayon no si Nitan, di ba? Sama sa atong nadunggan. Kay dunay shocking reveal si Clara guys no. Siya pala is usa ka tumboy. So matud pa niya si Nitan daw no ang naghatag og giveaway no para mahatagan po siya kagawasan kay na naman siya valid nga reason no. Kay si Nitan man ang una nga nagbinuang no sa ilahang relasyon. So atong i-recap guys no ang mga panghitabo sa una no sa drama no nga adunay bag-ong manager no sila Nitan guys, pero wala na mention no kung unsa ni siya nga kumpanya. Sense naman sa ano murag marketing ni siya guys, siguro mga pautangan gyud ni o mga appliances no. Gani kay dako man kuno ang ilang sales, nagpa-party no ang ilang bag-ong manager guys nga dalaga pa. Instead of ma'am no, nagpatawag ni siya guys og miss kay dalaga pa man siya no. Miss Nika. Og lahi ang personality ni Nika guys no kay una-unahon jud og lalaki. I think iyang gigamit guys no ang iyahang power no o katungod. Ang iyahang kuan guys no ang iyahang power lagi kay manager man siya no para makuha ang iyang gusto. Ang iyang mga under niya no nga sinitan nga I think usa ni siya ka sales agent no or agency or what. Og mao na to guys no gikan sa party na nga nag-inom sila og nakamatikod no ang barkada ni Nitan guys nga gitagaan daw siya og special treatment niini. Diba? So dito pa lang guys no nakamatikod na ang iyang barkada nga murag adunay something no. Adunay something guys nga nahitabo diri. Og mao na to guys no gihatod ni Nika lagi ninika si kuan guys sinitan sa ilahang balay mismo. O grabe ka isog ang babae guys. Bisag na sila sa ilahang balay. Gikisan niya no sinitan guys. Pero matud pa niya, wa ko ni kabalaka to kay katong nga kiss is friendly kiss raman to. Pero bisan pa man guys no ngalan nga kiss or hug. Oh, ngalan nga minyo ang lalaki daw na gina siya something no nga laing gid pa may naon guys. So dito pa lang no nagpahibalo si kuan guys no I think nagpahiwatig diri si Nika na adunay siya gusto no kang Nitan.
imagine ba naman na higiinom, gihatod o gikisan, di ba? So instinct na yun na siya guys, no, sa lalaki nga adunay gyoy kagustuhan diri si kuan guys, no, si Miss Nika nga naturingan pa naman tanan nila nga ilang labaw, no, ilang manager. Pero unsa ba, maoy naguna-una guys, og posible gyud sila no nga mapreso ka, di ba? Sabi na, di ba, sikat ba na nga expression, di ba guys? Isog ay si Nika guys, kay bo siyang makasalanan, no, ang ilang gibuhat iyang gisudlan guys, kay di ba siya man ang naguna-una, no, pero gipadayunan yun niya ang iyang feelings, no. Imagine i-invite siya sa iyang apartment, no, og dito adunay nahitabo guys. Pinay sabi basig makapiright ko, dahil lang yun kanang mga music dili na siya pwede, pero kung kuan lang mga vlog pwede. Kay ako mo i-iris ang music, pag makapiright i-iris siya, so meaning ang vlog mawala. So mano to guys, no, gi-invite ni Nika si Nathan sa iyang apartment mismo, og matod pa niya libre daw kuno siya guys, kay siya raman isa dito. O di ba, nakita na feel na to guys, no, kung unsa ka una-unahon jud si Miss Nika. Og tungod sa iyang gibuhat guys, no, adunay gyud pamilya nga magguba, no, posibilidad, akong posibilidad, pero bisan pa man wala siya naguna-unaan nga unta na kini nga siya nga trabahoon guys, pwede po din no nga ikatangtang sa ilahang trabaho kung mahibaw-an sa labaw, pero lagi kay manager man siya. Pero what if kasinahan si Nathan guys, no, sa iyang mga trabante og i-report sila sa labaw gyud nila, no, kung manager mas siya, i-report siya sa ilang general manager, o di ba? So posible nga matangtang sila sa trabaho, o posible pa yun sila nga mapreso, no. So unsa nga kaso guys, no, ang haom nila, no, kung masakpan sila, no, doon na ebidensya, adultery or concubinage, di ba? Concubinage manggoro. Og nagpadayon yun sila guys, no, sa ilang tago-tago nga relasyon. Again, recap lang ni guys, no, ang inyong adunggan karon. Nagtago-tago sa, no, sa ilahang linuog nga pagbati. Og gitiksan daw niya si Nathan, pero tinga si Nathan guys nga na nagtext si Nika, pero siya nadawat. Ato nga part guys, no, nagunhauna na yug ko, no, nga nabasahan nato sa iyang partner. Og siguro ang iyang partner sa unahon pa to guys, no, nga nakahibalo na og murag list na puno ang iyang pagmamahal kang Nathan guys, mo tong gipasagdaan na lang niya, no, kay nangita po rin bikil. So nangitag bikil ra po si Nika guys, kay wa na po siya ganahay na silang relasyon, no, kay mo lagi to, grabe ka shocking guys, no, ang iyang revelation kay siya daw usa ka tumboy. Grabe guys, no, grabe nga twist gyud sa mga istorya. So kay si Nathan may naguna-una, so gibaslan po siya ni Clara, di ba? O nag-ipon siya, no, sa iyang best friend guys nga. But ang babae nga mag-iipon sa tumboy guys, no, kay I think bisexual po siya or tomboy po siya, no. So murag inana akong pagsabot guys, no, puro sila bisexual, no. Pero kung naay kasuhan guys, no, may habol baga ang usag-usa, pwede ba makasuhan si Clara guys kung pugso ni Nathan, no, nga kasuhan sila nga bisan pa siya naguna-una? Pwede ba makasuhan guys, babae sa babae nagluib, ang iyang asawa nagluib guys, nangabit pero babae ra pud, pwede ba makasuhan? Murag dili man guro, no, kay ang dawat sa di man na siya acceptable sa balaod guro, no, guro ra pud siya, kay di man ta attorney. Siguro kung lalaki ang iyang gikaipon pwede, pero kay babae man di ba, laray pag limod ko ingon niya nga best friend raman mi, o di ba? Pero kung lalaki lipsod po, no, best friend niya nag-ipon sa balay, dili siya. So man to guys, no, undelayed happily ever after. Ano na ba happy ending guys? Pero bisan pa man, no, wala siya nalipay guys, no, gani matud pa ni Nathan, undango na nato ni kay nakonsensya na siya guys. Pero mao lagi napasubo naman gud sila guys. So
Kay nabasa naman, di maligo na lang. O di ba mo na igingon diha guys, no? Di na lang ipanindigan guys ang ilang gibuhat. Og karon settle down na sila guys, no? Si Nathan kang Nika og si Clara, no, sa iyang best friend. So nindot ang story karon guys, no? I hope nga nalingaw mo, no? Ug natay nakatunan nga mga pagtulunan. Unsa man atong moralism guys nga makuha diri. So I think that's all for today. Kay 8 minutes na, no, is long enough na. Mag-edit na ko guys. Thank you so much, no, kung niabot ka up to this part. Og I hope nga wa nyo gilaktawan ang mga ads nga nang gawas diri, no. Isip support us atong channel of course. Bye for now. This is Dodong and enjoy for the rest of your day, of the day.